Ang yanin pala estudyante nga si Boy. Uy, paunti nga kada eskwela niya magsigilag ka late. Nya karon dili kay late. Usa ka semana na diyang walay eskwela-eskwela. Sus paita, kinahanglan nga ako din ang maadto sa ilaha kay kung saan naman ang iyang pagtuon. Kung dili na siya mo-eskwela, sayang kaayo ang tuig. Usa pa. Buwang maraba ang taon kinasiyan, anak pa ang taon sa high school. Dapat karon tuiga mo graduate na dyan na siya kay ako, isip maestra. Nag-care ko sa akong mga estudyante. Gusto ko makalampo sila kay para nako ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Hindot tani ko trabaho ay. Maghinuktok ra buntag ang hantod hapon. Sige lang kay dako mo fildo. 600 ang adlaw. Dako fildo kay mo semana sa goog 300. Mo ko trabaho mo sige lagi nuktok. Anak maghinuktok ra. Paabot hantod hapon. Hindot lang trabaho ah. Boy! Eh, Boy! Nira mo. ma'am. Ikutasan ko pinangita mo na abot na dyan ko sa inyong lugar. Ma'am, layo man kay ni amo, ma'am, naabot lagi ka, ma'am. Mao gani, bisag layo ni, gituyo dyan ka og ari kay nabalaka ko nga nung wala na kay eskwela-eskwela. Mabalaka di ka na ko, ma'am. O isip maestra, mabalaka ko sa akong mga estudyante. Tuwing binangga na ko ako mga estudyante. Nangga day ko ni mo day, ma'am. Pinangga, estudyante ko tika mo, pinangga sa tika. Kung pinangga ko ni mo, ma'am, imo lang ko papasaro, ma'am. Ay, dili sana magsilbi. Kaya nga nung tinanong mo eskwela, dyan ka kay, unsa may makataon na ni mo, kung di ka mo eskwela, kung magsigira ka ginoktok dire, tempa. Ano na ginoktok man ka dire, boy? Ma'am, mana akong trabaho, ma'am, magsige ra ginuktok. Buntag, hantod hapon. Ha? Maginuktok. Uy, kuyaw, asa ka napunta na yung paghinoktok? Dagko, ma'am, pag sweldo, ma'am. Tagsar na, di man yung kadaado sa kung magsige ginuktok. Kunaar mo ko gipulihan diri ka diyot nga, gingnan ko nga. Mao na imong trabaho, maghinuktok ra ka, buntag hantod hapon niya. 600 imong adlaw niya, 300 ang semana. 600 ang araw, 300 ang simana. Kinsa mo kung breta got ang taon ang musweldo ginanan ang trabaho maghinuktok ra. Buot man ka, ma'am, tabang maabtan di ko kay eskwela, ma'am, kay kanang wala biya buga sa mua, ma'am. Hindi. Kana makita ang nagkuan. Ang importante ang mo eskwela jud ka kay ang mga bata maunay pag-asa ng bayan. So, dapat mo eskwela jud kay aron manindot ang imong kaugmaon ba kay once maka-eskwela ka, maka-graduate ka sa high school, dahil mo college ka, makakita ka og tarong nga trabaho ka ng dagko og sweldo o dili na ka maglisod pa na kay bugas permanente. So ako hangin nimo eskwela na lang yun. Mamugos man si ma'am. Uy, eskwela ra bitaw. Kana la Domingo, ma'am, eskwela ko, ma'am. Domingo. Walay klase og Domingo, di ba ang klase Lunes to Biyernes raman ang klase? Ya og usa pa sa akong mga estudyante, ikaw biyang pinakatiguan pero hantod karon nagpabiling gyapon kang fourth year high school, ang uban mo ang graduate nag college, ikaw fourth year gihapon ka. Grabe. Tungod ang pagkapalaab sinos nimo. Gidim sa ka maluoy, ma'am, dapat maluoy ka sa imong estudyante. Maluoy gani ko sa ko estudyante gani mo gani gianhi jud ka sa inyo hapsa perting layo kay para hagdon ka nga mo eskwela og balik aron makagraduate ka sa high school. Di, ma'am, ano mag-ari padug ka layo biya ni amo, ma'am, layo kaayo nya mura mag kanang kuan kay kanako nga kinanan imo dugo pa eskwelahon. Okay, importante gani nga makagraduate gani kay mo oro nay kay para mo success ka in the future. Nana din na, ma'am. Hoy nana na. Kuan day kay kanako di ay kanang Concern, no? Concern ko isip maestra, concern ko sa akong estudyante. concern day kanako, ma'am, nga. Concern po ka sa akong kaugmaon, ma'am. O mo gani concern like kasi mo kog mo laki balik-balik. Ma'am, kung concern ka nako, ma'am, ba niya kung mura sa ka o ka nang mabalakan ako kay bisig unsa ka layo sa mo ari jud ka. Para makuha na ka, ma'am, ba dili na kayong mag-uul sa dana, ma'am. Kana may kana kasnabo ta. O sige. May pa magmenyo ta, ma'am. Uy, pag minyo ta? Bakit kay baw nga? Minyo na kung di kasi na kung gahapon. Hinap-sinas mo kung kamo kakabalit ta. Biya ito yung bana. Para lang jud ka nang dili na ka magsigig. Kanang unahuna na ko ba? Mag-usa na lang ka ta.